former President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Congratulations ninyo. Paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoo. Panimaslan gyud mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong Pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court, ang atong Pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra bagay siya kaso dinis ato anang crime against humanity. Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte dito kay tiguwang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo motingog na against ninyong mga authority.